Akong tuaw kanimo. Tabangi din ko, patinugi ko diyang tuaw kanimo. Hinaut ang akong pagkampong sa mag-insinso nga giandag sa mga tabangan. Ang akong gibayang nga mga kamot may sa magharag nga lugas sa gabion. Magkaig gwadya akong baba, O Jehova. Magkaig bantay ang pagtahan sa akong mga gabi. Ayaw tuguti makiling ang akong kasangkasan sa bisaon sa nga dili maayo. Sa pagbahin sa dautan, binahatan na ba sa mga dautan? Kaya dili ko makaon sa nangarang nga mga pagkaon. Kung silotan ko sa matalong. Pagpakita kay maunong gugma, kung badon ko niya, sama kay nana sa akong ulo. Nga dili kaya dumalian sa akong ulo. Iampo yapon ako siya, panahon siya katalagman. Bisay ilamang kong gulong sa pangpang. Ang katawhan mamati sa akong mga pulong kay kini maayo. Sa mga ang yuta, nakatang din kini gidalo gibugwan. Ang amo mga bukong kusab, nakatag sa baba sa nganan. Apan ang akong mga mata nagtanaw kanimo. O soberanong Ginoong Jehova, kanimo ako gidangot. Ayaw haa akong kinabuhi. Panliti ko, gikan sa bitik nga gibutang nila alang kanako. Gikan sa mulit ang sa mga mamumuhat o dautan. Ang mga dautan nagtigaw pagkahalo sa misong nga pukot. Santa ako luwas ng labay nini.